Conscious ba ka sa imong beauty ug sa imong physical appearance? May buntag mo na pag-isgutan nato karon sa atong daily devotional. Ako gihapon si Pastor John Encargues. Welcome sa Paglaom Online Ministry. Ako i-share ninyo ang verse sa 1 Samuel 16:7. But the Lord said to Samuel, "Do not look at his appearance or at his physical stature, because I have refused him, for the Lord does not see as man sees, for man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart." Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong. Siguro nabalaka kag maayo sa imong physical nga appearance, sa imong panagway, sa imong porma, conscious ta sa atong itsura. Gani daghan sa mga tao nga dili satisfied kung unsay naa sa ilaha. Uban dugangan pa gyud ang naa nila, uban kuhaan pa. Ang uban dili kay confident mo atubang og mga crowd or mga kamubarog sa stage kay dili confident sa ilang looks, mahadlok sila yaga-yagaan, hadlok sila tutukan, hadlok sila tan-awon. Musugot tag sa dili naa gyud ana nga attitude nga conscious ta ug mabother ta sa atong physical nga outlook. Pero gusto na kong ma-realize nimo nining buntaga nga ang tinuod nga beauty or ang standard sa beauty wala sa outlook or wala sa atong physical nga appearance, naa ni sa sulod sa atong heart. Well, kung atong isgutan ang physical nga aspect, wala may standard gyud sa beauty physically. Tanan nagdepende man ni sa ato ang culture, sa atong background, sa atong race, no? Nagdepende tanan, daghang i-consider. Pero spiritually, na standard sa beauty. O ang standard na sa status sa atong heart. For the Lord does not see as man sees. For man looks out the outward appearance, but the Lord looks at the heart. Ang Ginoo wala di siya nagtan-aw sa tao base sa tinan-awan nato, no? Kay usahay kita mutan-aw man ta sa physical nga appearance sa tao, kung maayo siya mamurma, nindot siya naong, no, kana bang disente siya sa tan-awon. Usahay pod kung tan-aw nato sa usa ka tao, murag dili kay siya fit sa according sa atong style, dili siya mo fit according sa atong fashion, murag dili pud kita ganahan sa iyaha. Ang atong relationship gina-base nato usahay sa atong judgment sa physical nga appearance. Well, okay man na siya, pero dili sa tanang higayon applicable na siya. Hinumdumi, ang Ginoo nagtan-aw sa imong kasing-kasing ug mo ni pinakaimportante sa tanan. So dapat i-maintain nimo imong good nga karakter kaysa imong reputation. Usay ang magod ang tao mo tan-aw sa reputation, pero hinumdumi, nagausab-usab atong reputation. Dili ta perfect, naa gyud mga mistakes o mga failure. Importante ang stability sa atong heart, atong karakter, maayo gihapon di atubangan sa Ginoo. Pero hinumdumi pod nga kung unsa ka atubangan sa Ginoo, inana pod dapat kaatubangan sa mga tao. Pasabot nga ana, ayaw og ingon nga wala kay labot sa makita sa ubang tao, importante maayo imong intensyon sa Ginoo. Kaya nga ato biyang pag-serve sa Ginoo nagdepende pod or makita pod sa atong pag-serve sa uban. Meaning to say, dili kinahanglan nga sundugon nimong standard sa mga tao, but be sure nga kung unsa katubangan sa Ginoo, hinay-hinay po nimo na ginapakita diha sa ubang tao. Ayaw kabalaka kung naay daghan sa ilaha nga wala ka. Ayaw kabalaka kung dili kay ana ka nindot tan-awon kumpara sa ilaha. Ordinaryo lang siguro ka or dili siguro kay ana ka gwapuhan or gwapahan. Importante maayo imong kasing-kasing atubangan sa Dios ug maayo imong kasing-kasing atubangan sa tao. So dawata kung kinsa ka, usa ka ka masterpiece, unique ka pagkabuhat sa Ginoo. Mismo ang Ginoo miingon siya sa Book of Genesis nga tanan niyang gibuhat nindot sa iyahang panan-aw. Nindot ka, higala igsuon. Kay ang standard sa beauty naa sa mata sa atong Ginoo, wala sa mata sa mga tao. Ang Ginoo magapanalangin nimo, magampo ta. Ginoo, salamat sa reminder nimo, Lord, nining adlaw nga ang tinuod, Lord, nga standard sa beauty nasa imo ang pagtan-aw namo, Lord, ug dili sa pagtan-aw sa uban. So dili mi dapat, Lord, magselos o mabalaka, Ginoo, ma-worry sa among physical nga appearance tungod kay Ginoo, ikaw na ang nag-design niini ug dapat namo ning dawaton og manindot ni o nindot ni sa imuhang atubangan. Pasaylo ami, Lord, sa mga panahon gi-question namo, Lord, ang amo ang kaugalingon ug na-question ka namo, Lord. O kini tanan, Amahan, amo balik diha kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen.